niya ang anghel niingon kaniya. Pagbakos o pagsapatos. Gituman kini ni Pedro o ang anghel niingon. Pagkupo o munot ka na. Minunod si Pedro kaniya pagmula sa kalsel. Apan wala siya masayo kung tinuod ba gayon ang gibuhat sa anghel. Kay abin niya nakakita siya pananaw. Miagi sila sa unang mga bardya o kunya sa ikaduha. O nagiabot sila sa gamhaang uthaw na padulong sa siyudad. Ang gamhaan naabli sa iyang kaugalingon o nagula sila subay sa usa ka dalan. O kang anghel kalit na mibiya kang Pedro. Kunya, nakaangko si Pedro sa tinuod nga naitabo kaniya o miingon siya. Karon nasayang ako sa tinuod nga ang Ginoo nagpadala sa iyang anghel o nagluwas kanako gikan sa gahom ni Herodes o sa tanang butang nga buhaton sa mga Hudyo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
Panahon na nga mobiya ako, niining binabuhian. Gihimo ko kutob sa akong maabot, ang pagpakitlumba, ug natapos ko gayon kini. Giampingan ko ang akong pagtuo. Ug karon, gitagana alang kanako ang ganti sa kadaugan, ang purong-purong pagkamatarong, nga niadto unyang adlaw, iganti kanako sa Ginoo. Ang matarong nga magbuko, o dili kanako lamang, kundi sa tanan kayo na nagpaabot sa iyang pagpadayag. Apan ang Ginoo miunong kanako, o mihatag kanako kusog, aron ikasangyaw ko ang tibuok mensahe ngadto sa mga dili Hudyo. O giluwas ako, gikan sa bakba sa leyon, o luwason ako sa Ginoo, gikan sa pagtanaw kadautan, o dadon ngadto sa iyang langitong ginharian. Kaniya ang himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Manunod kami. Sa pag-abot ni Jesus sa distrito sa Cesarea Filipos, nangutana siya sa iyang mga kinunan. Kinsa man kuno ingon sa mga tao ang anak sa tao. Sinabi ko ba? Ang uban nag-ingon nga si Juan nga magbubunyag, ang uban si Elias, ug ang uban pagayod si Jeremias o usa sa mga propeta. Ingon siya kanila, apan kamo, kung sa man inyong ikasulti, kinsa man ako. Pitubag si Simon Pedro o ingon, ikaw mao ang Mesiyas, ang anak sa Diyos na buhi. Kung pitubag si Jesus, ingon kaniya, bulahan ka Simon, anak ni Jonas, kay dili tao ang nagpadayag iini kanimo, kundi ang akong amahan nga tuwa sa langit. Kung ako nagkaingon kanino, ikaw si Pedro, o sa ibabaw ni ining bato, tupulon ko ang akong simbahan, o ang gahong sa kamatayon, dili makabuntog kaniya. Ihatag ko kanimo ang mga gawe sa tingharian sa langit, ang imong idilig dinhi sa yuta, idilig usab ngadto sa langit. Kung ang imong itugot dinhi sa yuta, itugot usab dito sa langit. Ang Ebanghelyo